Kung pilian na ni Momon yung parcel guys, kung asa niya i-deliver. Gamay naman nila. Dali na yung moment na nila. Sa singkapi. Ito na ito baigi ng kanungko. Ano pa dito lugar sa kuan? Ano ba? Sa Alonso? Ano rin yung office dito sa Alonso? Kani sa bukid ra ni tanan. Ano yung parcel din hira ni sa bukid tanan. Nya di si Mio. Huwat-huwat na ni siya sa iyang mami. Kay nana iyang mami diha nagpaingon na. Sa sintay mo ikuha? Yahay yung tanimon og by parcel gyapon unta da. Kay daghan man. Ito lang magiging ko. Ikaw kana kang angging na ihatod na dito. Bugat ra ba na? SS Kaya kayo. Ay sus, nanay iyang kuan day ni Raymond oh. Bag-o ni karon sa parcel nga nanay body. Oh. Lakaw, deliver na siya sa parcel. Oh. Laka budlos. Ang ngitaon ba nila karon? Pagtanaw kay nay motor. Nagasan ni nga musulod. So ana hatod na niya nanay body si Raymond sa parcel. Ano guro na do? Mapuwa man. Yamson budlos. Ay Yamson din. Deliver ko parcel. Bag-o na geng nanay body sa kuan parcel karon. Nanay delivery. Bana ni Jim. Apply na siya sa kuan. Helper. Jota pulbos sa tulong nila sa buka ay Puro Tuwa sila sa daily man. pulbos mo to. dito dapat ila jingjing na ah. Ihagid. Iba na. Aya ba na jingjing? Dahilig na na ah. Pulbos ba yung nakasakop diya? Oh, prokdos na diha. Atong to stipid. Oh, prokdos na nga sakop. Ito rin bandari po kuno rin. Ha? Ito bandari po kuno. Bulakan. Bulakan. Mga bag-o na mo diha na sa relocation. Bulakan puro kuno sa Bulakan. Yan. Unsay Ayaw? Timbir limalyaw. Bibi. bibi nga. Kapil. Ito tis ka bigput ah. Likod sa barangay hall. Bibi ba? Timbir ba? Isulkulin. Ay, oh. Malyaw na ba na? Daghan na baya diha sa relocation na muyo. Di. Bulakan ro ni. Ini sa Sun 3 makuha. Taringan. Ay, bani sa iyo. Ilogon. Kataringan na. Anak ni Kuan. Bangit. Ami. Asawa. Tawag mo ni. Asawa ni Ami. Bukid ni tanan iyahang kuan parcel nga gidala. Ang sa ubos turon niya gibilin sa ubos. Lain na yung gaano yung dito pang lower na kan. Ang dinhira dapit sa kuan pang paibabaw ra na kay para Bukat na ito nga siguro kailaon ka na. Asa mo kakuha sa staff pinigita ka na? na bringman sa Shopee man niya. Dapit ilakan. Dapit sa Naipiko mo da. Sa Pico ba? Sa Shopee na. Na day ka daw. Ano yung Karin na baya? Iko ka na din sa Eros? Di. Oh, binso. Lagi. Dalabi siya Auntie Karen sa ubos. Siya nga di na siya boundary. Pagpamahaw kay dito na ila Auntie Karen. Siya auntie karon guys. Diyan sa burasa na yung duty. Sayo ba na siya ganiha pero ang kani siguro may dugay na abot. Iya pang kuan na sa presyo kay para di na siya kuan sa cellphone kay labi na og kanang walay signal. Insakto ginaay mo do nga diretsuhan nimo nagbutang price. Kay para nga kuan kay dito ka makaabot sa way signal na. Ayan, dito. Kulang kasi sa kandugan lang ba? Nga na ano deh, kita deh ng presyo.
Pandawan. I-scan mo ito ba? Scan ra ang QR code. Kaya ug makuan dito nga wala na signal. Di ka nakakuan sa imong cellphone kaya wa may signal. Pwede na mo dugangan og 5-5 para taro sila. Up ang kuwan. Hindi na dabangan. Batuhan niya ito sa Bukod-bukod. Yan na pang butang price daan kay para nga di na siya mag kuan kay bukid ra ba. Abot dito sa bukid dito na niya hatod. Danao. Bakit siya nag-description? Ubugman. Ay, Kusog kay dagan unya nagkawat dito, nagkawat kawat na dito ba, kawas na yang ligid. Pag abot lagi di luoy kay lagi ang katoy asawa balik gurong abaga dito. Sa unya ang ulo pagid nagdugo-dugo. mandani sa nilo kayo? Kanang tungodan nang naibalas kanang nag kuano nay garas. Ay, Gabi guys na disgrasya din hit tungod pagyod sus Ginoo ko luoy kay bata kay nay bata. ang bata wala nang sa. Wa man sad. Wala man sa bata kay mo may kilayag sa asawa. Ay si Leo nga ang dini iya o. Dugay ko kay siya nakabangon hapa siya di o. Basta riri kadagan awa na yung mga wa na yung sinilas adto siya dito kay kuha siya sa kanang sakyanan sa sentro wa man sa diha drive siya motor wa na yung sinilas. Tingnan. Tabangin ni store. Bughaw. Nasa ko. Ada na sure na nang maestra. Bugaw ka siguro. Anang maestra, dana Anang bago di ba? Ano dia? Oh, anang bago diha. Ay, gusto. Nasa na mo ma? Ano puyo dia? Nana, puyan na nila. Ano ba risa nga kahiping nga paharon tayo. Ay sus kaila man ni store day tanan sa na problema mon. Jesus. Ana, Oh, kinsa man tong ni mga parcel, kuhaan nyo dire. Wala, di na pagka-deliver kay na. nabisi na. Ini si Irene nga paron, bata asawa ni Kwan. Sa bata ni Kwan, bata yan. Lungag na pud si Riri sa bahog sa baboy. Palanghoy. Pabukalod sa radiya. Nya magkuan ta guys, ato ning ibaging ang na ato ning ikuan dani sa kuan para mabagi na to ning uban na to nga dinhi. So kamang kakol mo ra magkag napusaan. Mo pa ka nakauli kon? Ganyan to. Sila. Ay, kung wato lubunga. Ilubong na ni. Gabagabaan. Ano bits tay? Ang retire ng kalaban. Wow nila. Seryo. Wow nila.
Kinsa man tong gipangasan sa ambulance gabi Ekol? Gapon, sapon. Kanto? Ano man to? Tubog? Abay ni Bastian ba katong nagpusan sa liki ba? Mabubog. Ikasan ko. Ready sa check up. Ito ba katong nambubok na tama tambok. Ito ah. Di ba nagkaon to? Ikaw lagi. Ay wala kay kaon-kaon sa pagod yun. Hindi nagkaon mo to. Nagsuka man tulad to, isukahan nung mata ni Milen. Luto na ulit. Bago na rin ko. Ay gumagano. Kauli kita na. Dahil sa ito lo. So lagi suka. Ulit ya. Imot ikaw na kayo. Atay. Abi ko. Sumiro ilong pa kuno. Karon. Dili naman na ilong. Daghan naman kayo. Lumar kita labad na. Naman na siya guys. So ato nang bunyagan. Lutong siya. Daot ang kuan sa pipino guys. Oh. Kunot ang kuan sa pipino. Ayaw ba na primero? Daot siya. Laki pa may kontra. Ay laki niya. Hindi niya kontra. Oh, Tapos meron mabinlan ko anong gamay guys. Oh. Meron kayo na daot. Daot man siya. Daot ang dahon. Ya ugma. Ato na pitong tiwason dadto sa pagplat. Dito na pas dahil sila pina ang kwat. Wala sa angkol dandan guys. Nakauli na ni siya gikan na mista. Naglitson siya manggoy naglitson dito sa Kabangasan. Natalo to kay mama tong kalan. Ramasukan to. Kay kalan tatay ba? Unsa man? Ako ka rin gitang hatag nila. Na ada BH guys, ni angkol dandan guys. Di asiriklan diri guys, sila ni Manang kay gidadaan mi sa milon. Oh, dadaan mi nilag milon. Igawas ng milon doy kay makita nila nga milon na kay basing nagtuon sila sako ra na. Oh, milon. Oh, melon gid siya. Pila na ka buok? Pat. Bay salamat dana Milon. Yan di apa si Manang guys. Am sa piday. Ama di ay. Ah, maginis niyo. Mio, gibilin pa si Mio dani guys. Paday ka sa mga galan Wala pa. Oy. Nooy. Wala pag ikaw ni mami. Oy, nagbibi na. Wala pa si Mio o si Mami. Na pa si Mio danhi. Ha? Ila jong. Ano man? Yung ipagawa. Dumagana pa hinuon. Yung motor na gagi. Nagani kay nakalabang ng motor. Uy. Nung dali ka niyo. Kakao ka doy. Doy nagkakala ka doy. Manihapon ta guys. Dito yung pagkaon. Oo, nagbalik. Wa ko nagbalik-balik ganiha pagkaon ni Riri.
Panihapon guys. Naranggong yung panihapon. Ang ganun. Wag ko nagbalik-balik nga ganiha. Oh, Kani yung manok na oh. Yan rin. Manok na manok. Ito na yung mga ito. Sa banda dito. Pag may ganito mga banda dito. Kato, noon, umubang ko dito. Ano ka ba na? Ayun na mga kakaong kadoy. Ako Kaya na naman pagkakanlawa ay kanlaw niya. Nawala, hindi dyan. Ay, biit. Sino mo na Parang tulog kasi tulog doon sa, parang sa, Hindi pa kita kay Nancy Mercer dito. Ako nung kanya nakita. naramagod mo dito sa kongga merkado doon. Gusto lang may panak ato dahil tadi ko nang paghahapon na po na kay Dictor. Hindi sa daghan ko na kayo kumpa dito na. Ano pa tadi mo kasudan dito eh. Moon, gabi, siya rin nagsulod. Bila siya. Kasudan dito may pang ato dito tada. Ulahay, babasol. Sunod na sunod. Ay, mo na, iwa man sila ng banwawi. Sumulod ako ng siya. Daman mo kasi Pagkulot anak. na batila. Wala ko nakikita ko nila mo man ng pag-ulit naman. Ha? Panihapon ta guys. Kaano ta gamay kay Daita. Bitaw do. Ay, sipat na insay ginoo ko. Baboy mo. Sipat man din ka. Biit. So, ganun mo. Nagpalit si Mumon sa isa ka magpitso kay para lang sudan ni bata. Ang yang ipalitan ang bata ra. Kay namo ko may ukra, naiutan. Muna diha mon. Anak niya ka pinangga. Pas mo kang kalakihan mo mon. Wala lang. Sa lutuan na nasay kaya sudan sa bata. Luto mo. Luto din niya. Pitso na lagi yung ipalit. Panihapon guys. Jangan naik daghan utan dia. Naik daghan utan naman dek. Mama sa ito na utang sa dibatong 1 kilo. Dak, kato nga utan. Sa kilo. Ang gamay lang sa kilo. Kamusta kung lalubo? Padugo niya pinagataw doon sa tuyog mantika. Kato kay kontra sa ilang arthritis. Isa rin paignan nila to. Magkapala sa ito. Lamig yung batong lutoon basta gamay ra. Kay sunod ginang. Sige, buntag. Among pamahaw nga. Mo na among pamahaw ka ganun hasod ano. Nila po ang okra daw batong dahil nga adobo. Nakita mo dito ang responser. Tama ya. Mama. Sana lagi mo. Banda sa'yo. Mga agay lagi. Kina naman. Sudah na. Paghibi ay kamdya. Nipon sa kaya. Na yata duha kita. Duha. Ako dinhi ba ikaw na nako dinhi pikas dili. Hapon na niya. Ipan? Ang gagay. Eh, pinalo dito. Wala naman. Tung nay tambal ni ko ano gi atag ni anak ni Eden. Tibok ayo kapag disko ko gabi igod. Sama na kubrabe. Sa to nga pa. Mura na magag-negro doy ah. Tapang tayo. Di pa sumpay-sumpay na nani mo doy. Di mo siya ako balo. Ayun, sinisay. Diyan ni diha ra oh. Diha ba? Street ra diha ba oh. Street Street na ra tanan diha diha. oh. Wala na nagputol-putol. Diha ba? Pag sugo na punuan isumpay tong tumoy daw. Sa ba na stapid? Stapid na. Ah, yung mga negro di ba sumpay na daw. Magkuan ko mag anak og kanang parlor. Ako rin man Di ba nang sa gitna mako ang dinyo? Ang dinyo may pagkaasaw. Balutan ko na. Ah, papanyan din na do. Ayo, mo lang kuan kita mo kung Undercut na niya daw nga straight lang daw. Kapag ka sa atin yan sabi ni Ingo. Awat pa sa ako sa Wala pa. ninyo. Undercut. Undercut ko na lang. Taas ang bilid. Lamit lang. Sa so, lagos ka. Ang galit na mga pambak yung mga aguno. Ang makalabas. Dili, di. Kuan man. Unsa? Aguno. Lagos mga ako. Lagubag. Kung Ang sakit na mga ipon niya matandog. Bitaw din pinakalit. Mura lagi. Mura ang lagos. matalabutan. Dini lagos ni ko dili. Ang ngipon na ni natabunan sa lagos ba? Inakaw ni mag kakaon ka sa gahi ang kaduot mo to kasama ng lalong. Pagubag.
Paduguan sa nene mo, nawala. Wow. Yung ugol na ganyan pulaw di ganyan. Hatod na si Bintoy ni Momon guys. Nya si Koreana to ana pod hatod na pod ni Riri. Nya si Richmond, human nagpamahaw. Human nagpamahaw? Ha? Human nagpamahaw. Unsay mo gibuhat dani? Hoy. Unsay mo gibuhat dani? Ha? Unsay mo gibuhat dani? Ha? Dani ra ikaw ah. Dani ra ikaw ah. Bye-bye. Nagkakaon na gid ni guys. Kaya namilit namang luto sayang na. Ala, unsa man naglingkod ka naman dana? Ala, daot na yang karang guys. Okay. Gimasakir na niyag taman. Huy! Ta! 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 Smile lang di. Smile lang di kay picturan di. Smile kay picturan. Ah, ayaw pa ka na kay madaot na ang tit sa bibi. Huy. Ah, di man minaw. Bye-bye. Smile lang kay picturan. Smile. Okay. Ta? Dalag ta ta? Hi guys, good morning sa atong tanan. So ngayon, mamunyag ta. Naaman tayo gitisok kagahapon nga mga gulay. Sa atong bunyagan. Kaya para nga mabuhi. Tana lang na magtikaw-tikaw dire guys. Kay nangiskwela naman atong mga sakop. Si Riri po, tuwa nas bukid. Tuning pang bunyagan ang atong gikuan dayon. Tiwason po dahil nato natong itrabaho. Tiwason po dahil nato nagkuan na kay ana ang aron mahuman. Nga kay magkuha sa tadatog tubig sa kuan. Kay ang atong tubig to ara man dadto. Kini yung manok ang pangaykayon sigihan na habok sigihon pug kay. Nya ato ning unahon dani sa pagbunyag kay para mo ni atong unahon sa pagbunyag guys.
Ya kay nahuman naman ato ni bunyag danhi. Ang kato na pud ang dadto katong batong kagahapon nga akong gi tisok ato pud tong apilan og bunyag nga mahuman pud tag bunyag ato na pud ay nang kuanan diha o kay para nga mahuman na siya kay ang atong kuan ato nang ipang tisok. Kay aron natay gulay guys. Dahil natag palita sa merkado sa gulay. No? Ang atong talong nagbunga na siya diha. Pero giulod. Giulod na siya. Kato akong gihimo dadto guys. Kini siya. Kini akong gihimo danhi nga kuan. Kani bitaw nga akong mga ginulayan nga mga kuan nga ng mga sigon sa akong mga kuan mga upos-upos nga mga ginulayan pareha ng talbos, tangkong, kuan sa logbati, mga talong, mga kuan akong gipang tibo, gipang usa then gihumulan akong tubig. Dayon gibutangan po dayon akong sili. Balik to nga siguro to siya nga sili akong gibutangan ha kay para nga abono dala na siya sa kanang para sa mga insekto. Kaloy sa Ginoo guys kani gisugdan ni siya og kuan og aphids. Ako ni siyang nabubuan. Okay ba siya na? Okay pud baya siya kay wala na kadayon ang aphids danhi sa atong kuan tanom. Epektibo day siya kay na may sili, patay siya sa sili mga mananap. Unya, unsa man ni ang tao dinhi? Ano man ni asa kag paingon ay kog ngisi-ngisi he. Tamuki. Ay ko pag ngisi-ngisi he. Hoy. Asa ka paingon? Bugnaw kamot ni mamay, tulog na. Pagkatulog na kaya panlabay mo mama. Pagkatulog na ba kaya panlabay si mama ay ang paringaw-ringaw raman. Kuato yang karang ibutang din niyo. Kato yang karang rin ba hiktan tong lampin. Di ba katong tawil bitaw nga kuan? Ang tawil nga wala gamita tong nipis. Mo i-X de kay wala gimasakir yang karang. Ay gigamit pa man atong sprinkler. Sa ta kalingaw sa ta danhi. So, ha? Pipino. So. Ano nang gibuhat ni mamay? Agon sa man ka din Agtabang ka. Maganda sa barang. Nahuli ba maning liso mo ho? Ha? Nahuli ba ang liso? Pakpak naman na Ano? Ay, nangusi. Ano? Dili mangusi. Agay. Man mo? Ta. Sleep na din ba? Richmond. Dini kayo. Utang din niyo do ihikot. Ang karang. Sleep ka. Tama ka na ba?
Ha? Zaman? Okay, siya pa kaya ako sunig. Di ba sunog bunyag dani? Magbahog sa mi sa baboy, guys. Ha? Dagog. Hello guys, morning. Bahog mi sa baboy. Din. Aman na yung budak na? Dak. Morning, Dak. Come on. Dagag may rasa ibutang na na. Kaya ba kayo? Antay ra kay. Ano na? Kanina kayo nasudlo naman. Ibutangan iglukay guys kay pagod to pabor siya sa init dani. Muning ibutangan og lukay di ayo biraha. Nabuslot naman na imong bahuganan. Gugok-gugok pa ito. Gugok mo siya din. Ito ro dai yung mataon. Gugok mo.
bantayan kay buslot naman ilang bahuganan kay agpaakon man. Santo lang mo? Eh, ito ko ang bintoy Koreana. Ta? Bu. Ya mo, kauna ang gani. Di ba na ganahan kaon? Bunga ng santol diri guys, oh. Kami isra ba na ang santol lang. Gani, yan ko ang Koreana. Guban sila. Ano pa ang sige guban ng diyan. Amo ra nigmawiran danhi, oh. Kay para hawan. Ay, paduol. Unsa niya, oh? Gani. Iabuno guys, tayo sa baboy. Iabuno sa kuan. Durian. Bilang yung pakuan kay init na siya. Wala lang layo ra sa punuan ba. Nasindig. Magkuan ra ni siya. Maghambog ra, maghabom ra ni siya. Mag-boom tarat-tarat. Mag-boom tarat-tarat ra. Managkaon si budak o si budin. Si Korkor kay magsigira na siya panasawa dili ka buntis. Desisyonan pa na. Desisyonan. Yabo-yabuhon niya yung bahog. Amo ra ning mawiran dani guys ug hindi makasweldo ko kay makapalit nanamay panggas. Namo na ning mawiran danhi. Kay nanaman tay panggas. Andito sa bukid. Gamay na lang ang mawiranan dito. Naundangan sa kay wala pa man tay panggas. Na atong panggas budget raman sa motor. Kay di man na makadagan natong motor ug walay gasolina. Na di sana nato na siya hilaptan para na siya sa pang gasolina kaya saan na lang itong mga estudyante diha. Iwasan ni Dani lang. Gamay naman lang ni kuwang. Palaban ta mindras nga. Apa ta? Kauban Dani. Dadaning bakos Dani palihog. Yeah. Si Riri guys, kauli naman siya gikan naghatod ni Koreana, nanigwas siyang bakag kabaw. Na siya lang sa diha. Kay mga abono ta. Kaya kini atong abono natunaw naman ni siya. Aw.
Hinubig na niya, hinubig. Si Riri ang may patawas na guys, kagahi kayo. Nabangag na dana lang. Mintras guys nga wala pa na nila ni Janice gitapunan ato sa nang tanuman sa gulay. Di pa man ni ma sani di pa man ma kuan kay wa pa may tao danha di. Ilang tugkaran ato sang tanuman sa gulay.
na sa nato ni tiwason na ni guys kay init na. Parat basa kong singot na abot sa kong baba. Init naman na unya na nako ni tiwason akong gihabukan kay para magtambok na siya pagbalik kay murag ag kamatay na. Nya alugbati pod akong gihawanan kay gipangkatay-katayan sa sagbot. Init naman. Nya na ato na tiwason. Sa hapon ang landong-landong na pud ba. Reg. Gutom na. Na to siya sa hapon tiwason guys. Ay, init pa kayo. Mana ka pamahaw re? Ang bata natulog na. Naisa ng cellphone mo yang. Grabe kasingot guys. Hadang sa singot ng kaana sa tumata. Nya ako na sa balikan sa hapon kaya ako tong habukan ang kuan kay para magtambok siya ug balik. Maraming salamat sa inyong lahat guys, to all viewers and subscribers, mga silent viewers, solid supporters ug sa mga hindi nag-skip ng ads. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, lalong-lalo na sa mga baguhang subscribers. Daghang kayong salamat ug sa mga nag-share ng blessings sa amin, sa lahat-lahat na nag-share ng blessings, daghang kayong salamat. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Bye-bye.